sa iyahang pulong no nindot kayo usa ka dako nga reminder ug usa ka dako nga hagit mga igsoon kanato nga mo step up ang ato ang gugma. Amen. From unsa to? From Phileo to Agape Love. O karon nanghita sa to ang praise report mga igsoon. Kinsa man ang muuna mga igsoon nga mohatag mo pasundayag sa iyahang kadaugan si Dong Daloy atong hatagan og masipang pakpak. Amen. May gabi sa tanan, magpasalamat ko kay birthday nako. Yay. Bitaw birthday nako pag kanang Lunes din akong edad kay 18. Bitaw kan 23. Then paggabian na kay nagampo ko sa Ginoo. Kay sa mga previous nako nga mga birthday kay kuan gini siya kanang sa puton gid ko. Kanang sa inner nga kuan ba nga hunahuna. So nagampo ko sa Ginoo dahil akong mata pa doon duty ba na nako nga Lord ang una nako giampo nga na nako nga Lord hatagi kog joy nya proteksyon ni ang mao nga joy sa dusa akong kasing-kasing. So while nagpadung ko sa trabahoan igsoon gipanhimduman ko sa Ginoo gikan nga wala pa ko nahimugso na pa ko tigyan sa akong mama hantod nga unsa ko pagkabata mga hantod unsa ko karon. Then na flashback sa akong unahuna ba nga pagabata nako kay tinudan na sa puton kay ko kay kana lagi ana sa puton kay February guno tinuod din. Abot lang basta Ginoo ka ba. Pero bitaw sa pagbata nako kay inana gid ko sa puton nya dali ra mangluod. Nya gipahimduman ko sa Ginoo ba nga pinaagi sa mga trials nga nagian ako mga memories nga kuan guys siya kanang maoy himo bitaw nako nga kanang mahimo kong unsa ko karon. Ya pamindaman ko sa Ginoo nga giunsa ti ka pag-atiman nga maski naa ka sa imuhang lowest nga moment kay amo ra to ni Lord ngano. Then giingnan ko sa Ginoo ba nga maunay nag foundation nimo ba nga unsay nakita nimo kung unsa ka karon. Mo gipahimduman ko sa Ginoo nga maski inada imuhang kanang kinaiya kay nakasabot siya nako. Nakano ko ba nga Lord salamat kay imuha kong giatiman karon o anay ako karon ba nga nagpagamit niya iya kong giusab. Then usab pud sa akong gipangandoy na ko sa Ginoo nga Lord di ko ganahan nga nako inani nga kasing-kasing. Then mo mayang gihatag. Mutuwa ko kabuot. Then, mo to ganang napasalamat ko sa Ginoo kay tungod maayo siya sa akong kinabuhi. Salamat sa inyong greetings tanan. Then, ako ging napamatud-an nga sa akuan karon nga birthday na ako no kay wa gid ko gisapot kana bitaw ang puro positive, puro kuan kay sa tinud-an na igsoon. Sa ako lang unahuna nagbaybayin ako ba nga dali ako sa puton nganong way ni greet nako nganong wala mo ra ginana ba niya sa karon kay gusto nako nga wa ko gi-invite ba wa ko nang invite bali naagi peace bitaw or day joy sa akong kanang kasing-kasing o mao to glory to God. Belated happy birthday Dong Daloy. O karon mga igsoon kinsa pa may nag-birthday ra February? Oy, namin nahibawan niya nag-birthday og February. Bag-o nga nagdepo mga igsoon, si Sister Juvie. Imong depo party. Na-shock ko na. Wala man ko nagdibo unta. Pasalamat ko sa Ginoo sa kaayo niya sa akong kinabuhi. Sa kanunay katong agla sa third day, ilagyo kong surprise nga pakuan ko no pa farewell party pero kanang dili pa mata mag farewell uy. Kay kuan magngadtong ngari raman ko then kanang salamat ko sa Ginoo nga sa mga kanang katawhan na naa diri sa inyo nga kuan kanang sa pila ka years nga permitan niyo mag-uban every Sunday or every Wednesday. Salamat ko sa Ginoo nga sa mga kanang kasing-kasing nga naa diri nga kanang gihatag sa Ginoo as kanang phileo or mo turn into an agape kay kuan kanang sa tawag na kabaw ko nga mingawon mo na ako mingawon sad ko ninyo. Pasalamat ko sa Ginoo nga sa tanang pabor siya gayud nagaandam og nasayod ko nga kining tanan kanang unsa tawag aniha kanang aduna gay plano ang Ginoo sa akong kinabuhi nag-uli didto then kanang
I pray nga kanang sa tawagan na kanang God will provide nga makabalik-balik ra gyapon ko diri o Ginoo lamang ang tanang himaya. Amen. O kinsa pa man ang usa na lang maigsoon mohatag sa iyahang testimony or praise report. Si Kaloy, Brother Kaloy. Atong hatagan og masipang pakpak maigsoon. May gabi, Megson. Ako kay kog pasalamat sa Ginoo kay kaganina ba nag-decorate mi sa among kuan kanang Valentine's ba para kanang February 14 nya wa po ko mag-expect nga nya nam tamong kanang nagdasap sina nga wa pa kasway kuan dayton kanang king ku sabi magking ku gibutuhan mi nya karon kay pagbuto ko Lord kinandigi ko making kay kuan di ko kunan nga ba kanya na mas kuyalan gud nga si Kuya Alan gay na sa daghan mga buli-buli man sa among kuan pa niya si Kuya Alan lang kay niaging tuig siya tong naki niya wam sugot si Kuya Alan kay sa amo awa ko nang Valentine's Day kana Valentine's pa ko di na day iko di lang ko mo Valentine's kay wa pala sa ana pa ko iko ano kung wa na ko si Kuya Alan ka wala pa ko na pag-decorate na mo nga na tong nampon mi kauban nga murag backslider ba nga nakuan po siya sa Bible ba sa mga tao sa Bible nya ni ana tong ang bagong kauban si ma'am nga turn yang gusto ganahan nga ako lagi ganahan making kundi lagi ko ganahan making ko ana tong babae nga ikaw lang si kuan si King David David no yun ni ana po tong babae nga usa nga kisa ka ditoy nakakuan ni King David turn nya ano ko batsiba nya anak ko lang naminaw gid ko suwalin ni Pastor James no kay yam to na nalagpitan si batsiba nya itong natintar siya matang lawin ba nakuan siya bang ingo adi nikunaw na ko nga nindot gid ang maminaw ta sa puno ta Ginoo kay bisan to dog atong pagpaminaw pa binayabas ba pero kay naam gyud sa nga mo iminta nya gamay ra kay matuhop sa atong kuan gawas og imoging okbon ba nya karon kay nagpasalamat ko sa Ginoo kay nakabasa man ko sa kuan ni pastor nga nagdakog Bible nga akong giukab diha sa John hantod sa 21 ako ging gibasa nga niana gyud si Jesus nga Peter, do you love me? Nga niana po ko sa akong asawa nga do you love me? Niana man nun. Niana ba? Siya. Do. Iko nakauna na ko nga ang Ginoo no di gina siya maingon na. Niana ginang Ginoo nga love kayo tika anak. Love gyapon ko sa kosa pero love gyapon ko niya. Pero ako gi pasalamatan ba kay bisag ang Ginoo kanang piliyo ra gid kung nakuan ba na piliyo ra gid ba wa gid maagapi ba Lord sunod paningkamutan ako nga maagapi love gid ug iya lamang ang dugo gimaya. Praise the Lord. Kasi gid ning Kaloy oy. O kinsa man ang sunod mga igsoon? Napa? Kung wala na mga igsoon, mamarog ta ninyo